mga tao nga nahigugma sa presensya sa Dios. Pagampo ta. O Dios nga magkamsanan, nabati na mo Lord ang imong presensya, ini mao nga pagsimba o dili na mo kapugan ang amo mga luha nga mutulog sa diyang tandugon mo kami sa imong presensya, o dili na mo kapugan ang mga pagdaig, pagsinggit diya sa mga pag-awit tungod kay ang presensya Lord mo ni ang mahatag na mo kaayuhan sa mong kinabuhi. So salamat Amahan, o imo kaming tandugon among pag-ampo kanimo Dios sa mas pag-ampo ni Moises nga gusto gyud siya nga muuban gyud ang presensya bisan asa siya mulakaw, o mausap pa niya ang mga pag-ampo nga gusto kami o Dios nga ang imong presensya magauban gyud kanamong tanan nga niya karon ining maong iglesia, o tanduga ang matag usa karon kami tanan matandog sa imong presensya nga wala kay magpabilin o Dios nga dili mahigugma sa imong presensya, kun dili ang tanan makabatyag o paghigugma diha sa imong presensya. Pasidunggan ka Lord sa walay katapusan, in Jesus Christ we pray. Amen. Amen. Salamat sa awit. Ang awit nato nagpahinumdum nga mulakaw ta uban kaniya kay lisod man guna maglakaw tas ini kalibutan nga walay kauban ng Ginoo, labi na nga naa ta aning katapusan nga panahon nanay mga nahitabo sa atuang palibot. So balik ta diri sa atuang teksto, Exodus 33 verse 14 to 16. Ani higayuna si Moises nagapangalayo po sa atong buhi nga Amahan nga muuban ang presensya sa Dios sa iyang mga panaw, sa ilang mga panaw. Unya matod pas verse 14 ang ginomingon, muuban ako kanimo ug magbadaugon ka. Si Moises lang ang giingnan sa Dios nga muuban ako kanimo. So nahuna-huna ni Moises nga kung ako lay ubanan nimo o Dios, unya ang mga katawhan wala nimo ubani, lisod kaayo. Dili ni sila makaadto sa yutang saan. So nihangyo si Moises sa verse 50 nga kung dili ka muuban kanamo, ayaw na lamang ipabiyaan ni ining napita. So nihangyo si Moises nga kami yung tanan Lord may ubani dili ra kay ako. Kaya sa ibabaw sa verse 14, siya ra may ubanan, insa mag-uban ako kanimo, wa may labot ang katawhan. Kay si Moises ra may gikahimutan. No? So nihangyo si Moises Lord dili pwede nga ako ra po imong ubanan. Kung mahimo kami yung tanan. Kay bali ra gud daghana. So daghan kayo musupak nako kung di ka muuban nila. So ani higayon na igsoon, gipaadto si Moises sa bukid sa Sinai nagkuha sa 10 commandments. Nya mao po ni higayuna nga ang mga Israelita naghulat sa pagbalik ni Moises. Apan sa dili pa ni mao niya nahitabo background nila. Kuan sa ato background nganong nakasulti man ni si Moises naanad sa presensya sa Ginoo. Si Moises naanad sa presensya sa Ginoo. Kay si Moises nakigsulti siya sa Ginoo katong nasunog ang burning bus. Sampilit ba? Unya giingnan siya sa Ginoo, Moises, hubuan na imong sandalyas kay balaan kining dapita. So atong title karon, mga tao nga nahigugma sa presensya sa Dios. Kung nahigugma na ka sa presensya sa Dios igsoon, imo day hubuon ang imong sandalyas. Unsa man ni mga sandalyas karon nga atong gisuot? Kung nahigugma na ka sa presensya sa Ginoo, kabalo day kang muhubo sa imong kinaiya nga dili maayo. Amen. Kung nahigugma na ka sa presensya sa Ginoo, kabalo day kang muhubo sa kalibutanon ng mga buhat. Kay giingnan tas Ginoo, Moises, hubuan ang imong sandalyas kay balaan ni dapita. Kung nag-ila tas Ginoo nga balaan, kabalo tang muhubo sa mga butang nga dili maayos tubangan sa Ginoo. Kabalo tang muhubo sa mga dili maayong buhat nga gikasilagan sa Ginoo. Kung nahigugma tas presensya sa Ginoo, igsuon hubuan na ng mga butang nga dili mahimutan sa Ginoo. Kay dili gud nimo masinati ang presensya sa Ginoo. Si Moises baling niyang
Ninduta sa iyang pamati. Isa Lord, sige, hubuon ako ni akong sandalyas. Sa gihubo ni Moises igsoon ang iyang sandalyas. Na-feel na niya ang presensya sa Ginoo. Kung dili ni mo hubuon, ang magipangsuot nato nga dili kay mutan sa Ginoo, dili ni mo masinati ang presensya sa Ginoo. Kung ang mga tao dili makasinati sa presensya sa Ginoo, kapuyon gina sila pag-alagad. Kapuyon gina sila. Kaya ang presensya sa Ginoo makawala ni kapoy. Apan nanong daghan kayo rong ipang kapoy nga mga Kristohanon. Tungod kay wa na sila yung presensya sa Ginoo. Nganong karon panahon na daghan kay nabugnaw sa pagtuo kay dili na init ang ilang pagtuo. Kung anong dili naman init ang ilang pagtuo kay wala na presensya sa Ginoo. Basta wala na gani ang presensya sa Ginoo, perti nang bugnawa ang pagtuo. Kabantay ka ng bugnaw igsoon. Lami na ko ng ikatulog basta tingtugnaw. Lami kayo ng ikatulog anang magulan kay bugnaw ang panahon. So, daghan mga Kristohanon ng mga natulog na yun. Kay lami na kayo ang pagpahulay. Lami na kayo ang miling pag-alagad. Kay namugnaw na ilang pagtuo. Niya hinumdumi ni the last days mo na may tabo Matthew 24. Daghan unya niya itong panahon ng mubiyak sa ilang pagtuo. Kay nabugnaw na sila. Tungod sa pagdagsan sa dautan, mabugnaw ang pagtuos kadaghanan. Now, si Moises igsoon, maong ni hangyo sa Ginoo na Lord, pupanig yung mong presensya. Kay si Moises, siya ang una nakasinati sa nindot kayong presensya sa Ginoo. O samtang dito si Moises sa Ehipto igsoon, giubanan siya sa presensya sa Ginoo nga matagpulong niyang isulti matuman dito sa Pero. Kana dayong tao nga dunay presensya sa Ginoo, matagpulong nga iyang igapanulti, adunay pagkatuman. Amen? Adunay pagkatuman. Muna kung naakay presensya sa Ginoo, nindot kayong mamulong ka. Kung naakay presensya sa Ginoo, nindot kayong mamulong ka sa Panginoon. Dili ka mamulong ang mga pamalikas. Ang mga napresensyahan sa Dios, dili ka na pamalikas. Amen? Napabay dili mamalikas? Kung mamalikas ka igsoon, nagsampit ka sa demonyo, biyaan ka sa presensya sa Ginoo. Muna ang ayaw tuguti nga mubiya ang presensya sa Ginoo. Kay kanang panimalaya nga biyaan sa presensya sa Ginoo, pero tinig ka ng bubuta. Kanang nga panimalay nga biyaan sa presensya sa Ginoo, wa na ginay kalinaw, wa na ginay kahusay. Basta mabiyaan na yung panimalay sa presensya sa Ginoo. Usas makabiya, usas mo biya ang presensya sa Ginoo igsoon, kanang mamalikas ta. Ganuman, isampit manato ang kaaway nato. Muna nga kung dili ka ganahan mo biya ang presensya sa Ginoo sa imong kinabuhi sa imong panimalay, biyai ang mga pagpanunglok, biyai ang pagpamalikas. Kay muni ang makaluya sa imong Kristohanon, muni nakawala sa imong gana, muni ang nakapataphaw sa imong pag-alagad. Taphaw na lang kayong pag-alagad. Okay na makatulog sa simbahan, makabati kung pulong sa Dios, okay na. Pero wala na kay pulong pamalandong sa pulong sa Dios. Nga nadya gagawin ang presensya. Na si Moises igsoon sa dihang gilid na niya ang Israelite from Egypt to Promised Land. Perti na, nabati na po sa mga katauhan sa Israelita ang presensya. Ang presensya na nabati ni Moises, nabati na po sa mga Israelita. Hindi na po ng mga Israelita, wow, pagkanindot, ni makasinati tas presensya sa Ginoo. Pagkanindot, kay sa atong kaguol, sa atong mga pag-agulo din sa Ehipto, gihawas tas presensya sa Ginoo. Ang makahawas ras imong kaguol o pag-agulo karon, presensya sa Ginoo. Mao wala ka nahawas sa imong kagulanan o mga kasubanan karon kay wala na ang presensya sa Dios. Now, bukat kayo lang kahimtang dito sa ito, gipatarbaho sila. Apan sa dihang naabot ang presensya sa Ginoo, gipagaanan sila sa Ginoo. Dili na mo magtarbaho diha, dalon ta mo dito sa yutang saan. Dili na mo magtarbaho diha, pasimbahon ta mo dito. No? Ang mga napresensyahan sa Ginoo, mubiya na silang trabaho kay muadto sila sa pagsimba sa Ginoo. Muni ang mga tao nga nahigugma sa presensya sa Ginoo, mamiya sa ilang mga trabaho. Salamat ug palapakan ang Ginoo sa atong mga kinabuhi karon. Nasayod ko nga ikaw ako nahigugma sa presensya sa Ginoo. Muna nakabiya ka sa imong balay, muna nakabiya ka sa imong buhat karon, muna nakabiya ka sa unsay imong gikalingawan unta karon. Kay nahigugma ka sa presensya sa Ginoo. Muni ang nakanindot in the last days nga mo biya ta sa mga buluhaton aron moadto ta sa pag-alagad sa Ginoo, pagsimba sa Ginoo. Ngano man igsoon iyon ang Joel 2
29 Agos 30, sa katapusan mga adlaw, ibo-bo ko akong espiritu. O ang mga babae manulti sa mensahe sa Dios, o ang mga laki, o ang mga tigula, mga batanon, makakita sila ng mga pananawon. In the last days, sa katapusan kapanahunan. So kung wala ka sa presensya sa Dios, igsoon, dili ka mabubuan sa iyang espiritu. Kung naa ka sa presensya sa Ginoo karon, pagabubuan ka og ako sa iyang Espiritu Santo. Nga mauni ang mga panulti nato in the last days, nga dili na si pastor ang manulti, dili na si pastora ang manulti, hasta ikaw musulti na sa imong mga kaila, hasta ikaw batanon o gulang musulti na sa pulong sa Dios. Kabantay ka sa Facebook karon, pinti na naghanang nagwaling sa dili pastor, kaya nabubuan na sila sa presensya sa Espiritu Santo. Muna igsoon nga nahigugma man kita sa presensya sa Ginoo, tinguhaon nato nga mukuyog gyud ang Ginoo sa tanan natong pagabuhaton. Amen. Pakuyugan gyud ang Ginoo sa tanan niyong pagabuhaton. Og labaw tanan buhata ang gisulti sa Ginoo nga simbahon nato siya. Kay ang pagsimba niya diha mukuyog ang iyang presensya. So karon, niabot na sila sa kamingawan igsoon. Niabot na sila sa kamingawan. Unya, gitistingan ang nabati nilang presensya. Na umuniti man eh. Kung nakasinati nagagpresensya sa Dios, pagatistingan ta og biyak o mupaabot pa bagyud ta sa iyang presensya. Nakasulay baga nga nangalagad ka pertininduta kay napresensyahan ka sa Ginoo. Yan nakasulay baka nga doon na po kay pagalagad nga wa na gyoy lamig ang pagalagad o wa na gyoy lahay ang pagalagad tungod kay nawala na po ng presensya. Ang mga katawhan Israelita gibiyaan niadto sa bukid sa Sinai si Moises. Si Moises mo'y napresensya hagmayo sa Ginoo. Matod pa sa Biblia nga pag-uli ni Moises gapanaag ng iyang nawig suon. Kay 40 ka adlaw, 40 ka gabi siyang ni adto nakihinabi sa Ginoo. Pag-uli niya nasanag kay ng iyang panagway. Nasanag ang panagway. Masanagon kayo ng mga panagway sa napresensyahan sa Ginoo. Amen. Niya tanawa pa na imong tapad kung nabay presensya sa Ginoo. No? Sahay ato ang mga naong mailahan nga wa gyud presensya sa Ginoo. To kay aduna tay mga kasubanan nga wa pa nato nahandol sa atong kinabuhi. Ang makahandol ana isuon presensya sa Ginoo. Busa tinguhaon nimo og nako ang presensya sa Ginoo. So gibiyaan ni Moises ang mga katawhan dito siya sa bukid sa Sinai. Naa pa na isuon nga ang mga katawhan nga nabiyaan sa presensya, wala naman si Moises dito ang ilang gihimo. Gipagkuha nila ang mga alahas, mga aryos, mga singsi, mga baklaw, mga tululoy nga ilang nakuha sa Ehipto o gihimo nilang Dios. Umato pa nila, mauni ang Dios nga nagkuha nato gikan sa Ehipto. Now, wainig basig so. Sa Exodus 3:22, panalangin tong nadala nila. Kay instruksyonan si Moises sa Ginoo, Moises, kada mga bahay nga mga Israelita, ingna sila nga papangayuha sila og mga alahas sa ilang silingan. Exodus 3:22, papangayuha na sila mga alahas, mga aryos, singsing, papangayuha. Musugot ng mga Ehiptuanon kung mangayo mo. So pagpangayo sa mga babae, nisugot ang mga Ehiptuanon. So panalangin tong ipabalon sa Ginoo nila. Wala sila makabsig panalangin. Dunay bulawan nga dala nila paingon sa promised land. Uy, naon sa mga igsoon nga pag-abos kamingawan. Ang bulawan nga ipadala sa Ginoo panalangin, mao may ilang gisimba. Mao na may ang panalangin, mao na may ilang gisimba. Niiyo naman sila. Wala naman yung presensya sa Ginoo, wala nang presensya ni Moises. Maghimo na tag presensya sa bulawan. Nga muna na atong simbahon, muna atong Ginoo. Muna pagpantay sa panalangin igsoon nga gipadala sa Ginoo nimo. Kay ikaw ug ako gipadala na tag panalangin sa Ginoo. Gipabalunan tag panalangin sa Ginoo. Gipabalunan ang tandaan. Pero usahay ang mga Kristohano nalingaw na sa panalangin nga gipabalon sa Ginoo.
Usahay ang mga Kristohanon, maunay na simba ang panalangin, imbis nga ang simbahan katong panalangin. Amen? Hala, ang mga Israelita ang gisimba, katong ano panalangin ng mga Arios. Maghimo tag baka. Muna na itong simbahon. So muna gisimba nila ang baka. Kaya sunod sa 40 adlaw, nabiyaan sila sa presensya sa Ginoo. Kanang bitang tao di ay nga nabiyaan sa presensya sa Ginoo, magkalingaw na siya simba sa mga panalangin na gihatag sa Ginoo. Kabantay ka na nga murag wala na nimo nang feel ang presensya sa Ginoo. Magkalingaw na kas panalangin sa imong cellphone. Magkalingaw na kapag kupay-kupay sa imong cellphone nga wa na gyud kay pagbati sa presensya sa Ginoo. Ang nabati nimo ang presensya na sa imong cellphone. Kaya ang nabati sa mga Israelita ang presensya sa gulawan. Nga ang gulawan di padalaras Ginoo, panalangin na nako ninyo Moises, dalan ninyo na. Uy, naunsa man na nga ang gulawan na may gikalingawan nila. Ang gulawan naman kung nagkuha nila. Di naman sila, mauni ang nagkuha na ito, ikasinto. Ha? Mauni nagkuha na si ikasinto. Karon pagani gihimo, mauna na nagkuha. Grabe oh. Karon pagani gihimo nila, niyo sila mauna na nagkuha. Di kalakaw. Kunya mo ingno nila nga mo ni nagkuha nga di magani kalakaw. Ikaw kung magani magkuha o ilakaw-lakaw nimo. Kunya ingno na noon nga mo nagkuha sa Ehipto. La. Igsuon, magbantay ta sa mga ilad ni Satanas. Kay testingan man gud ta. Testingan ta. Usahay biyaan ta sa presensya sa Ginoo. Usahay mutungha ang presensya sa Ginoo nato. Pero sa panahon nga gibiyaan ta sa presensya sa Ginoo, dapat bulat ka. Ayaw paghimong initiative na imuha na magkalingaw ka sa mga panalangin. Kaya mo ang sagad ng mga Kristohanon karon, nagkalingaw na sa mga panalangin nga gihatag sa Ginoo. Wala na sila nalingaw sa pag-alagad sa Ginoo. Wala na. Kaapoy na kayo ang pag-alagad. Hulata igsuon. Nganong kinahanglan hulato nato ang presensya sa Ginoo? Gitistingan ta. Kaya ang testing sa Ginoo nga biyaan ta sa presensya para og makahulat baka ikaw o ako. Kabantay ka ng taong dunay pangayo sa Ginoo ya dili ka hulat, mawala sa presensya sa Ginoo. Noon sa Ginoo na nga natay gipangayo sa Ginoo ya dili ihatag na sa Ginoo, mawala man na sa presensya sa Ginoo. Unya naapoy gihatagan sa Ginoo o mga panalangin, naaba na nga nabiyaan man gihapon ang presensya sa Ginoo tungod sa panalangin. Na kung mabiyaan na ganin nato ang Ginoo tungod sa panalangin, biyaan bukas ang presensya. Unya kana ra bang ang presensya mo ba hinungdan nga napanalanginan ka? Kana yung presensya sa Ginoo mo hinungdan nga napanalanginan ka. Kung mawala na ng presensya sa Ginoo, mubanos dayon ang kasamo o kagulyang. Makayong ka, bisa pagdaghan ka kwarta, ngano man daghan kong kwarta, ngano man dagko kong sweldo, ngano man samo mamikayo, ngano man mura ra gyapon walay panalangin. Bisa daghan ka kwarta. Basta mawala na ang presensya sa Ginoo, mura ra gyapon way panalangin. Kay mo nadawat. Muna igsuon mga tao ta nga nahigugmas presensya sa Ginoo. Amen. Karon si Moises, naghimo naman ang mga tao, balik na, giingnan na si Moises, Ginoo Moises, balik dito kay to mga tao, mga tikig, uliog. Ang Israelita, giingnan sa Ginoo, mga bakig, uliog, mga tikig. Kabantay pagkanang gabakig ng liog? No? Dili makalingi kayo? No? Murag niyo ng Ginoo Moises, tunan mga taong ipang bayuok. Mga taong ipang bayuok, di na mulingi na ako Moises. Ang ilang gilingi na gabakik na sila tanaw anang Diyos Moises, di na mulingi na ako. Gabakik na ang ilang liog. Gihinganlan ang mga taong Israelita, mga tikig ug liog. Hallelujah. Kung magsige na kag-focus igsoon sa mga panalangin naghatag sa Ginoo, nga di na ka manilingog sa Ginoo, dili na ka muliis sa pagsimba, dili na ka muliis pagampo, dili na ka muliis pagbasa. Ingon ka sa Ginoo mga bakit kag liog. Ganahan ka ingon ka sa Ginoo mga bayugon mo.
Noon sa mamo, gitagaan ta mo panalangin ni nang mulingin ako. Dapat ako yung lingion, kaya ako may hatag na ng panalangin. Noon sa panasili mo, maglingian ng panalangin. Mao na nang itabo ng mga Israelita, siglingian ng panalangin. Sigtanaw sa pulawan, bibutas baka. Luhutat nan. Wala. Christian, iplaw na ito ang Diyos, niyang presensya, di ta magsiglingi sa panalangin. Kabalo kang mubiya sa panalangin. Panahon sa Domingo, kabalo kang mubiya sa panalangin. Panalangin ang nagtrabaho, kabalo kang mubiya anak. Di panalangin ang kag-laptop, cellphone, kabalo kang mubiya. Di panalangin ang kag-TV, kabalo kang mubiya. Ay, sig ako nga ng TV, nga tuwa dito ang presensya sa Ginoo, iaghat kang palingion. Kay ingnon tas Ginoo mga bayokon, mga tikik ug liog. Kabalo makakingnan sila sa Ginoo, Moises, di na kumukuyo kani mga tawhana. Kay basi on niya dito sa dalan. Mapatay niya nako ni silang tanan. So like basa ang Bible, di ba namulog ng Dios. Di kumukuyo kani mga tawhana. Kay ato niya sa dalan, mahaylo kung patay ani nilang tanan. Isinan ka na? Kay mga bakig kay liog, mga gibang bayo. Di na mulingi niya, kato nang gilingi itong Dios. So, nasuko ang Diyos. Nasuko po si Moises. Nasuko po ang Diyos. Munang pagkasuko sa Diyos, si Moises na po yung nagpaubos. Iyon na po si Moises, Lord, maluwa yung tawang ka na mo. Muna niyo sa Exodus, ayaw yung tawang migyae. Muupan yung ka na mo. Kaya kiing na naman ang mga Israelita, hindi na kumukuyo ka na nila. Pamatkin na ako na sila gurot. Si Moises minihang yung igsuon. O, tungod kay si Moises, kaymutan man si Ginoo. In verse 17, dituman si Ginoo, Ginoo mayon ka Moises, buhaton ko kaya ang giingon mo, kay gikaymutan ko ikaw, o nakaila kayo ako kanimo. O dili patungon ni Moises, dili ko ubanan ang Israelita. Hutdon gitong patay sa Ginoo. Salamat kay Dunay Moises, nga nagpangalayo po sa Dios, nga ubanan gyud ang mga Israelita. Amen na pabata diha? No? Doon ay usa ka tawo nga lingon sa pastor, Pastor, ayaw na lang ko ang puoy nga panalanginan ko. Inyo na pastor, nga naman brad? Pastor, akong nabatyagan nga sadya nga panalanginan ko, murag nausap akong time sa Ginoo. Iya ko nung nabatyagan nga sadya nga panalanginan siya, nausap ang iyang time sa Ginoo. Katong pa'y panalangin, dut-dut siya mayo sa Ginoo. So niyo sa pastor, ayaw na ko ang puoy nga panalanginan pa ko sa Ginoo. Kaya mga kudaghan ang panalangin sa Ginoo, malinaw na ko sa panalangin. Maobi ni ampo ni King Solomon. Lord, ayaw ko himo ang dato. Kung ni David, sila nag-ampuan niya. Ayaw ko kung himo ang kabos. Kaya basi malingla ko, matintal ko. Wala na ayaw ko itahin dyan mo. Ang purpose sa Ginoo, panalanginan ka para padakpo na imong time sa Ginoo. Makapamasahe ka. Di panalanginan ka para magkapamasahe ka. Kung layo ang imong panimalay, di panalanginan ka budget para mag-adto ka kang tianon. Pero wa katagayan ng badsita para ipundo ni mo di ka matos presensya sa Ginoo. Amen? So, kinanay, so dapat unta mo na itong tinguha nga, Lord, ayaw na lang mo kung panalangin kung mahilayo na naman ko nimo o kanimang panalangina mo nakaingon na nahilayo ko nimo, kuhaan na lang ng panalangina. Lahit man ta. Bahala, Lord, malayo ko nimo basta naara ni panalangina. Mo ni sagad. Nagyuna-una sagad sa mga Kristiyano. Bahalag malayo sa Ginoo basta kay dili malayo sa trabaho. Bahalag malayo sa Ginoo basta kay sa adlaw Domingo magsuroy-suroy ra ko. Kay naapit bagong motor, isuroy-suroy ni bagong motor, i-break in ko ni. Bahala na simba diya mag-break in ko. Mao ba ang gihatag sa Ginoo nga panalangin? Tinanaon ba nato paggamit ang gihatag nga panalangin sa Dios? Delikado kasunahan. Imbis grasya, disgrasya. Muna nga ang panalangin sa Dios ihatag na aron nga gamiton para sa kamayaan nga di po ka mawala sa iyang presensya. Now, ato tas mga tao nga naay presensya sa Ginoo. Nganuman nga kinahanglan kita mabubuan sa presensya sa Ginoo in the last days. Nganong mag-ibo-ubo man ko sa Ginoo ang iyang espiritu sa katapusang panahon. Nganuman, muli na akong pangutana, nganong bubuan man tayo in the last days? Nganong
sa time nila Moises, wala man kayo gibubuwag presensya. Nganong karon daghan naman kayo nagwali. Nganong karon daghan naman kayo nagsangyaw sa pulong sa Dios. Ngano man eh? Kay niabot na ang panahon nga mga malisod. Muna ni ang panahon nga mga malisod. Ni mahal na mga balaliton. Dili nakakasuroy-suroy kaayo. Kay mahal kayo ang gasolina. Apektado ang tanan natong pamaliton. O dunay moabot nga dapong kagutom human sa gira. Apektado ang tibuok kalibutan. So ano man eh, nakinahanglan matag presensya sa Ginoo. Kay ang presensya sa Ginoo mao ni ang makapalahutay nato taliwala sa mga kagulyang ini kalibutana. Taliwala sa mga hagit ini kalibutana, gira, gutom, baha, linog, no? Kalamidad, bagyo. Mao ni ang presensya sa Ginoo nga maguba nato, mao ni ang makapalig-on nato. Kung wala tas presensya sa Ginoo, hindi na kita malig-on ini panahon. Now, si Daniel na ay presensya sa Ginoo, pirti pa kaliguna igsoon. Ang kinabuhi ni Daniel nga napresensyahan sa Dios, pirting pa kaliguna. Bisan pag maputpul sa trabaho, ilang kinapresensyahan sa Dios. Bahalang man to sa langub sa leon, pirting pa kaisugan ng tao, isog pas leon si Daniel. Isog kayo ang tao nga napresensyahan sa Dios. Mao niya makapaisog nato in the last days. Dili ning isog ha nga mamusil ka, mamukbo ka. Isog ni nga mulahutay sa tanang balabag. Kung mapresensyahan ka sa Dios, mangisog tas pagpangalagad nga bisag kinsay mo babag, balatian, no? Disgrasya, problema, tanan ba kawalan-on, kagulyang sa panimalay, kasamok. Kung nakay presensya sa Dios, di yung kamuhunong sa pag-alagad kay nangisog ka. Ang presensya sa Dios magkaisog di ay. Si Misak Sadrak Abednego baling isuga. Isog pas kalayo. Init pas kalayo. Kining tao di ang presensya sa Dios, init pas kalayo. Kung init man yun ang kalayo, kapito gipilo ang kainiton. Apan silang Misak Sadrak Abednego, mas init kami anak. Kanina na presensyahan sa Diyos, ako kainitan. Amen? Kapalim tapad, pagkapasok na. Makapasok. No? Muigking gani ka muhikap palim tapad. Mag-igking gani ka musulti anang tao nga na presensya sa Diyos, mag-igking ka. Di ba? Mag-igking ka. Ay, musama kinas pasto. Kuyaw ka ani magkoreksyonan daron. Ba, mag-igking ka, pero gatong nakita nimo walay presensya sa Dios, kusog manghimastos, kusog kay magyaga-yaga na dito, yaga-yagaan mong duha. Kay di ka kaigking. Ngano man, dili man init. Kung nakay presensya sa Dios, mag-igking. Hala, pati inita silang Misak Sadrak Abednego. Buat pa sa pigson nga kung mapresensyahan ka sa Dios, musamot tag kainit sa pagpangalagad. Na susiyay mong kawalingon karon. Ni samot pagka kainit o ni samot kag kabugnaw. Hala. Ang gusto sa Dios nga yang presensya ipakunsa nato aron musamot tag kainit. Nga bisa gaharon tanang kalayo. Sa problema, kalayo sa balatian, kalayo sa pagsulay, no? Nagkalayo na inyong mga pagsulay des balay, nagkalayo ang kasamok, nagkalayo ang inyong mga kagulyang, nagkalayo nga wala may panagdait sa pamilya, nagkalayo. Pero ikaw nga napresensyahan sa Ginoo, dili mo balabag. Padayon ko. Kay si Apostol Pablo igsoon nga napresensyahan sa Dios, pirti ng pakaisugang muwali. Bol na kayo muwali sa Apostol Pablo. O daghan kayong lugar na iyang maadto. Daghan kayong barangay. Daghan kayong syudad na iyang naadto para walihan sa pulong sa Dios. Nganuman, kanilang napresensyahan sa Dios. Wak na yung kahadlok muwali. Munang kinahanglan ta mabubuan sa Espiritu Santo aron nga di ta mahadlok nga muwali. Kay si Apostol John nga napresensyahan sa Dios, si Apostol John
John the Baptist, nung napresensahan sa Dios, nagawali sa igsulong nga bold kayo. Isa ka mo mga bitin, nagtuo ba mo makaikyas mo sa silot sa Dios. Ang mga pari o mga parisyon hinganlan ni Apostol John the Baptist o mga bitin. Why? Bold na kayo sa mga wala na ikahalukan. Wala na ikahalukan. Kay kanang pulong nga mugula sa baba ni John the Baptist na ay power. Doon ay authority. Nadigo kakaik. Sa Apostol Pablo, yung ipamulong, doon ay power. Kagikan sa pulong sa Diyos. Pali pagkadaghanan na kabig. Pagkadaghanan na Kristohanon. Sa diyang nasangyaw ng Apostol Pablo ang mensahe. Sabi nung ikaw ako igsoon, daghan pang magkristohanon tungod sa imong kinabuhi. Kung naalang di kay presensya sa Diyos, ang presensya sa Diyos muna ay magwala sa imong kahadlok sa pagwali. Nganong mahadlokon pa karon? Nganong ikaw ako mahadlokon pa usahay? Tungod kay wala ang presensya sa Diyos. Pero kung mapresensya ka sa Diyos, wa jud kay kahadlok. Kaya ang presensya sa Diyos mag-agak nimo sa tao nga imong walihan. Ang presensya sa Diyos mag-agak sa tao nga imong walihan. Kay si Apostol Pablo sa dihang naay presensya sa Diyos, sa dihang nasa Macedonia. No, daghan siyang lugar na natuan, pero giingnan siya sa small voice sa Holy Spirit. Pablo, Ogma, adto ka dito anong lugarahan, kaya doon na pang sangyawan nimo. Kani dahil na presensya sa Ginoo, mag-lead na ang Espiritu sa Ginoo dito. Amen? Kita rin mag-lead. Kita rin maningkamot o lead. Tuko. At tuko sa gira. No? Ibiyaan ang presensya sa Ginoo, maningkamot gabon. Muna nitabo ni King Saul. Ibiyaan ang presensya sa Diyos, maningkamot gabon sa gira. Gira ta. Dali na. Kuyog ta. Atong girahan mga Palestine. Patay. Kaya wala na presensya sa Diyos. No? So, in the last discussion, nagatubang taning malisod ng mga kapanahonan. Importante nga na kay presensya sa Ginoo. Isaon man, sa imo mga panginabuhi, pangayawa sa Ginoo ang uban, ang presensya sa Ginoo. Ayaw sugot igsoon, nga sa imong pananong, wala presensya sa Ginoo. Ayaw sugot nga sa imong pamuhi, wala presensya sa Ginoo. Ayaw sugot nga sa imong panarbaho, dili maguban ang presensya sa Dios dito. Ayaw sugot sa iyong panimalay nga walay presensya sa Dios. Ayaw sugot ana. Kay usay sugtan na nato. Mao walay presensya atong panimalay ay dili man putang matos presensya sa Ginoo. Mao na gyud atong batasan. Walay presensya sa atong panimalay kay wala ang punatong i-invite ang presensya sa Ginoo. Kay wa putang matos pagsimba. Ang pag-adtos simba sa Ginoo mao kanay pag-imbita sa presensya ng abot sa iyong panimalay. Bisag na karon diri ka punggo ka. Ikaw ra nagpunggo, ikaw ni simba. Pero kabalo baga ang presensya o Espiritu sa Dios maguna dito sa imong panimalay. Maguna dito sa imong trabaho. Maguna sa imong panginabuhi. Maguna sa imong pananaw. Mao ganing lambo ang imong mga pangabuhi kanang duna kay mga binuhi. Mao ning lambo kay masimbahon ka. Ang Diyos nga nagpalambo dito. Samtang nakakadiri, wa kag ipakita sa Diyos nga ginahina niya patubo dito. Ginahina niya patambok dito. Naara ka diri. Ang Diyos nga patubo dito. Amen? So nangandoy batas presensya sa Diyos? Mangandoy kita inintibok dali si pamilya, dili ta mo sugot. Nga dili nato masinati ang presensya sa Diyos sa panahon ng magsimba ta. Kaya di ba, makasinati sa panahon ng magsimba ta. Pwede pagkagaan na itong kinabuhi. Kanang magpulit utang naagin tayo mga kagaan. No, sa danang dahil taganihaw, lami kayo yung ihilang isuot. Lami kayo yung ilukso ta. No? Lami kayo yung dahil sa Ginoo. Muna nga, nasinati na ito ang kainit sa presensya sa Diyos tungod kay mo niya itong ipangandoy. Kung imog yung pangandoyon, ihatag na sa Ginoo. So panganduya ang presensya sa Dios karon sa imong kinabuhi so. Amen. Doko na to atong mga ulo o mag-ampo ta atong panganduyon ang presensya sa Dios.
Amahan among langit ng Dios nga balaan, among ilang nga ikaw ang Dios. Minaghatag namo sa mga panalangin. Apan wala nimo tuguti nga mga panalangin. Diha namin mutikig among liog, magsigig tutok din ha. Ang imong gipasabot karon o Dios, nga lingion kanamo taliwala sa daghan kayong ipakita nimo nga mga milagro, mga panalangin nga niabot sa mong kinabuhi. So dili kami masangit sa mga panalangin imong gihatag. Dili namo ibutang ang mga mata diha sa mga panalangin nga imong gihatag. Kay imo ra nang gihatag. Mas labaw ka nga gahatag sa mga panalangin. So Lord, gusto kami nga maanad gyud sa imong presensya. So ang pagampo nining utkuhon, anara kami sa pag-adto sa imong presensya. Anara kami kay kaniman diay presensya nimo, mao man diay niya makapagaan sa imong kinabuhi. Kaniman diay presensya nimo, mao man diay makapaayo sa among mga sakit. Kaniman diay presensya nimo, mao man diay niya makapalig namo. Kini man ay presensya nimo, mao man diay makapainit sa among pagtuo. Kini man ay presensya nimo, mao man diay ni ang makapaalsa sa tanang mga kapasano namo, gibukato namo kada adlaw, mga problema, balatian, sakit, disgrasya, usap pa. Kung nada ni presensya nimo Lord, kung nada ni presensya nimo Lord, dili tayo ni magpabiling Ginoo sa karahanan ng kinabuhi. Kung nada ni presensya nimo Lord, kabalo tayo ni muhubo sa mga sandalyas o karaan ng kinabuhi, karaan gawi. Lord, dili kami musugot. Gabiyaan mo kami sa mas pag-ampo ng Jesus. Lord, ayaw kami biyahe. Ayaw kami biyahe, Lord. Ayaw kami biyahe, Lord, sa iyong presensya. Dili mo sugot, Lord. Kaya yung presensya mo, maalala mo. Wala kami kalimay, Lord, kung mawala yung presensya. Kami mga tawanan na niya karon, Lord. Ako mag-ampo nila. Sa'yo silang biyahe sa iyong presensya. Pamilya nila, Lord, ayaw biyahe sa iyong presensya. Pinasayon ko na kung ang iyong presensya nang umiyak sa ilang manimalay, magkasamot sila. Magkagulyang sila bisag unsa magkadaghang panalangin nila nanawan. Pero kung wala yung presensya, Lord, lisod kayo ang pagbuyok na wala yung presensya ni mo, Lord. Hallelujah, Lord. Sigluha kami, Ginoo. Kaya doon ay mga buhat na mo, kung nakaingon, nga bibiya ka na mo, bibiya yung presensya na mo. Padili paulayan tanan. Kaya mong ibobo ang iyong espiritu sa matag-usap karon. Lord, dawato na mo ang iyong tihog sa iyong Espiritu Santo ang matag-usap karon, mapunsaran sa iyong power sa iyong Holy Spirit. Yes. And I pray for deliverance, Lord, sa tanan nating simbahan karon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, adunay na akong deliverance yung may tabo, Ginoo, sa mga nabugnaw ng mga pagtuo. In the name of Jesus, by the blood of Jesus, Lord, cover this people, Lord God. Lord Jesus, doon na may nagbalatian na ni Espiritu balatian ni kamanyo in the name of Jesus, by the blood of Jesus. I command you to get out. I cast out in the name of Jesus. Hallelujah. Tanan ano na ipamati diri ka sa ulos, ilang bulang ang sila mati, Lord. Adunay pagkaayo in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. System function in the name of Jesus. Lord, ako sa kababae, kita linugan.
siya makahikap sa sinsid sa imong kuko. Naayo siya. Tungod kay ang sinsid sa imong kuko, naay presensya ni mo Dios. Lord, ang presensya na yun nimo nga mahikapan namo. Mao ray makaayo sa among mga sakit. Lord, makahikap lang yun sa imong presensya. Mahikap pa kami sa imong presensya, Lord, right now. Ang mga tao nga niya karon, tanduga sila sa iyong presensya, Lord. Intouch sila sa iyong presensya. Na wala bisan usa nga magpabilin Ginoo sa kanhin na mong kahintang, kanhin kinabuhi. We will never be the same again because of your presence. Kami kunsat ka na mo, Ginoo. Lord, this is our prayer. Ang prayer ni Moises, Lord. Oy nakaingon nga imong gisugtan kung mingon ka ni Moises in verse 17. Okay, tumanon ko ang imong hangyo, Moises. Tungod kay kahimutan ko ikaw, tungod kay nakailan gayon ako kanimo. Hallelujah, Lord. Munang ang pagampo Dios na matagusan na namo. Mauban gyapon ang presensya namo sa among trabaho, among pamuhi, among pananong, ug sa among mga pamulong o Dios, mag-uban ang presensya sa among mga pangbuhaton, mag-uban ang presensya sa among ginupanguna-una, mag-uban ang presensya sa among mga panimalay, among kang imitar o Dios, na musulod ka sa mga panimalay o mapresensyahan ang mga panimalay sa tanan nga natin karon pamilya. Lord, I declare o Dios blessing of your presence na moabot sa ilang mga pamilya panimalay right now in the name of Jesus. Hallelujah, Lord God. Salamat sa imong mensahe. Dalon mo kami sa yutang saad, sa imong mga panalangin, uban sa imong presensya. Lord, ang pagampo, nga kung adunay niya namo ang gihatag nimo, nga mo'y nakaingon, nga nawala kami sa imong presensya. Gub-a kini, ugwa kini. Dili kami angay mamili ani. Kung usa ka butang kini, nga mo'y nakaingon nga nawala imong presensya, Lord. Ang pagampo nga magguba kini. Mawala kini sa mong kinabuhi. Hallelujah, Lord Jesus. Apan ang pag-apo kanimo, Dios. Tuguti nga mga butang karon nga mo nakapalayo sa imong presensya. Kung dili man nimo gubon, o dili nimo kuhaon. Tuguti nga mawala ang among desire diha. Tuguti o Dios nga mawala ang among desire diha. Hinoon, tinguhaon na among desire nga mahigugma kami sa imong presensya. Kung usa kini kabutang, Lord, nga mo nakaingon nga gamay kami kampo. Kung usa kini kabutang nga mo nakaingon wala kami tinguha sa pagsimba. Kung usa kabutang kini nga mo nakaingon nga wala kami pagkumalandong sa imong pulong. Kung usa kini kabutang nga mo nakaingon nga di na maganahan umati sa imong pulong. Lord, wa ang among gana diha. Ang pagampo nga makuha ang among gana diha. Makuha ang among desire diha ang mga butangan. Kaya ang tanang mga butang ning kalibutan subject to change, Lord God. Dunay pagkausap apan ang imong presensya walay kausapan. Ang imong presensya mao hinoy mag-usab kanamo. Hallelujah, Lord Jesus. Lord, ayaw kami biyahe. This is our prayer. Nga initibok dyan si family. Maputos kami sa imong presensya. O himaya, Lord. Ikan karon o hantod sa imong pagpaling. Hallelujah. God bless. In the name of Jesus.